adlaw ni jong tanan. So karong adlaw guys, magbinignit me. Dahil may saging da hinatag ni Along Balispin. Tagaan ko pinangga ko ning bata. Salamat Darilong sa imong saging isa kasipi. Sakto gajud ni kay among binignitan ja. Dapay ubi ni Mother Earth. Ja dapoy pila ka lugas nga karlan nga igo na laman ning tuy hakaw. Si Mama Alex siya ito anang naginot og kamotes da Priskrasada, mga mote pa isa golpod. Inja nagwat pa kus lubing Along kay to apod nagkuha pa si Sas Ila. Hara tong ipakagod kay agamang kaguran habol. Hindi anja ra guys atang iranin Joe og mag hiwa-hiwa na ko dari. Kay to apa nagwat ko slubi kay mo tayong unahon pakagod kay mo palit kog sago. Dana guys, magsugod na ko hiwa-hiwa. Unahon ring saging kay arong di ma kabuling-buling. Hinog na dya kaadyo mo reging ano nga. Hapit na kuno malata. Na pining chat na guys kung tigahinlo na magkuko taga mahayag kuan ko no maghumbaag nangka arang lami arag jang nangka guys kita ko jang ipo sa Facebook kay kuang lignin nga guwang na magtukon jay nagmahuman ko dari yan marag lami na po ikaw humbang nangka lami ikaw humbang nangka di kitay maghimo. Saba lagi limukon. Lami ni among lutoon ron, lami. Dugay na may kakakaog nga ni. Yan ang binignit guys. So, kahapon pa man ko kakanang ng binignit mo ng sakto ka hatag ni Along nga saging. So, ang blaga pon kuan sinsya na Mariano magka uban na lagi tapuhon char kinahan pod bitaw po na magtigom sa ka kay gusto ko makatindahan ko dari mo nang pagtigom sa po diha kung gusto kang magkabuo tayo mag-ipon ka muna first before me after me aw ba lagi kanag kuan long so aliwang aw so yung saging okay manapakpak magunaw sa corridor guys. Love me like you do, la la, love me like you do. Kani ang naghiwa. Kaya mula ko pa kung mabot itong lubi. Kaya ang ipakagod. Nawa, bisag sa labad siyang ungging nagtambal gabi. Labad ang ungkay, nadaga ko. Buang bata pa na kuasa lubi ka palihog. Wa kay agaw pa kuno na nato. Lutas kag bata. Banhalis panda, giwagan ba ka? Kumusta na ka, Aros Bartol? Gimingaw kong Bartol, ano po'y gujud-gujuron kada buntag. Ito naman ila ko Mario. Tag amang iro dare kay wagan kaadyo magpatunga as kalsada ang makadisgrasya.
buksan. Ano ang panda, guys? Jara po, guys, kaya karabing banhaa. Pwede ka ito imong trabahante. Dahil manunuway, hindi Kisa ko rin pagkanas ang binignit. Nagawa ko ng trabahante. Trabahante ito sa kuan ba? Foreman. Ayay, Mel. Nuangan na pagkamel. Pwede subahan. Pas na ka lang, pag may masalin. Hindi na. Kaya ilo epod. Sinakon Hindi man. naman, lalalim na mag-foreman. Along ra. Nuangan si kamel. Di naman ang lalalim ng foreman. Mga presidente panday. Inawahan man naman ang simbahan ng October. Okay, ako sunod. Magpahimog bay. Asa na pito? Kusada. Rawan ni mangagi. Ang skilling, pwede na diha. Hindi malipag tindahan. Hindi. Kukuha mo rin ginoo. Nga na kaya kunan. Mga lima narbaho first. Before the tindahan. Diba? Nado. Nado lang kayo ha. Ay, plano. Naka-good idea ka. Siyempre, mindset. Para ka umaon. Ka-mindset na ko. Baday. Yan na. Okay. Finish. Ang dami naman makudkud ha. Ngayon mo kung makakudkud. Di ba na adto man na ipakudkud sa kuan? Lapit tayo sa... Pagura na naman. Ano ba ni? Barit ni? Baw. Di. Pink. Atubos ka na pidila. Ang harabis kubutan nun. Isa ka utang dito. Palidya. Para sa mga bitter. Ano siya? Ano siya man eh? Mga junjun daghan. Nagha. Chat, tinagman eh. Maturba ko ilang iba. Diyan, nagmaman eh. Lapit tayo sa... I love you. Tunamon and back. Jubak. Daray lubi guys. Gihapta din along dia. Ija pagsaging. Ija paglubi. Narbay butbut. Ani pakagod. Gitulo pagajang along. Uy, ginoo. Nandiyan na to. Pagkagod. Ikaw ko ay... Sa? Banta. Namang kuhaan diha. Hiwa-hiwa. Ano? Hilap-hilap naman eh. Lahap-lahap di ay. Hilap-hilap. Si nanay ray palutuan na ni kay kumaon pinignit. Namis nanay muluto. Ikaw pa rin ang... Ikaw pa rin, Mariano. Hello guys! I'm here in the house. Gikan ko nagpakagod. Nagpalit ko kuan. Landang og pangpalapot ko nun ni Ing's mother. Landang og munggos. Di na sagulan og sago kay dugay malata. This is landang and munggos. Dani palit ko og utrog saging guys. Kay ganan ko daghay saging. This mother! Money of you is return. Nay, medya ragang nga palit, nay. Is this kaigo? Not. I'm already yours. Take me home. Nagmukol. Latanan. Lamang mo sa pagkatang ideaan. Oh. Ag kaning landang, anda na nis landang. Take me home, a Poland. Ganun kong saging. Catch me, I'm falling for you. How can time be so wrong for that you come along? Catch me.
Why? Darag imong maninay. Return. Ingan lagi ko di mo makadaog lagi. Chamba-chamba na, chamba-chamba, chamba-chamba, chamba. Ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita, at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. Cut off na? Nauli na Miss Bye guys. So guys, pag uli na mo naluto na binignit. Oh! Kabidjan mo ko katodo jama-jama. Binignit portion kasi mukaan guys. Kay da isa ka kaldirong dako des Bye. Beteng bulik hajen, rang lami alab jadi guys kay arang lami aga manggiluto kay sinanay nagluto. Saging. So mini saging taga nagaheng halang dunay. Ay. Sinanay itaw mother. Nja na. Sa magluto na kay makaraayos. Okay. Tara guys, thank you mother. Arang lami ako nagbinignit matud pang mother. Arang lami pag among panguhag mangga nay, arang lami agnang ka na among gikaon humba.